Kapin 200 ka mga bata ang nakapahimu sa libreng tuli sa barangay Apa, siyudad sa Sugbo. At ang paminawang detalye sa maong nga balita. Yan sa Poyalan, napasok! Mabuti ito sa gabi sa 200 kababata ang natuli at tulong sa gabi ngayon nga libreng tuli nga gihimo sa barangay Apa sa mismo sa Dakbayan sa Sugbo in Nubanan sa Community Hospital din mismo sa Dakbayan sa Sugbo. Aga resgutan nga kalihukan nakigdamaya yung nini ang barangay inguman ang tambalanan aron patuman ng resgutan nga libreng tuli alang mismo sa bakabata din mismo sa barangay Apa. At ang asaran nga gawas sa bata adunay nagpanginaroon na og 65 anyos ang gustong magpatuli. Apan wa kini mahinayon gubikan ni saka ang blood pressure ni hinungdan nga wa hidayon ang pagtuli sa nisgutan nga 65 anyos nga senior citizen. Ako sa Ramahayt sa Jeremy Super Radio DYSS dapat to.